ug dunay pagtuo diha sa atong kasing-kasing. Nagibanaw na siya sa Dios gikan sa mga minatay. Igala igsuon kung ituo ka sa ato ang Dios. Makita ba ang atong pagtuo diha sa atong kasing-kasing? Oo o dili? Dili. Dili. Why nakakita niya na? Bisan pag-abrihan na to, ang kasing-kasing sa usa ka tawo, wate makita niya, unod ra gyud na og dugo. Busa dunay pahimatuon nga mao ang iyang pagsugid sa iyang baba. Unsa iyang isugid? Ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Igala igsuon ang mga Kristohanon o ang mga magtutuo. Nagabatasan gayon kami sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Ang Roma 10:13 nagingon, ni bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo, mamaluwas. Amen. Usbon ako, mga igala, mga igsoon. Ni bisan kinsa nga magatawag sa ngalan sa Ginoo, mamaluwas. Di gyud nato ikaulaw ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Simple lang, mga igala, mga igsoon, ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Ingunahan nilang, higala igsoon. Oh, Ginoong Hesus! Amen. Oh, Ginoong Hesus! Amen. Oh, Ginoong Hesus! Amen. Amen. Ay labing maayo, mga igala, mga igsoon, nga mubarugta sa atong lingkuranan. Magdungan tagtawag sa ngalan sa Ginoo. Amen. Patulo lang kay gayon, mga igala, mga igsoon. Gikan gayon sa atong kasing-kasing. Gikan gayon sa kinasuluran sa atong kasing-kasing. Magyapog katulong, mga igsoon, din magdungan ta og tawag sa ngalan sa Ginoo og o Ginoong Hesus. Amen. 1, 2, 3, say. Oh, Ginoong Jesus. Oh, Ginoong Jesus. Amen. Oh, Ginoong Jesus. Amen. So magpabili lang ta nga mutindog, mga igala, mga igsoon, kay dunay pag-ampo dinhi. Amen. Buot ko nga muhangyo ninyo sa makausa nga himuan ni nga personal ninyo nga pag-ampo. May nasulat dinhi pero ako lay una nga mubasa. Dayon sundugon ko ninyo or musabat, mga igsoon. Amen. Iampo ni kinasing-kasing ngadto sa ato ang Dios. Ginoong Hesus. Ginoong Jesus. Usa ko ka makasasala. Usa ko ka makasasala. Nagkinahanglan ko nimo. Nagkinahanglan ko nimo. Sulod sa akong espiritu. Sulod sa akong espiritu. Kuhaa ang akong sala. Ang akong sala. Kun ako. Kung ako. Aron makabaton ko sa kinabuhi sa Dios. Aron ko makabaton sa kinabuhi sa Dios. Dawaton kanako karon. Dawaton kanako karon. Na akong manuluwas o kinabuhi. Na akong manluwas o kinabuhi. Itugyan ko nimo ang akong kaugalingon. Itugyan ko kanimo ang akong kaugalingon. Gipangayo ko kini sa imong ngalan. Gipangayo ko kini sa imong ngalan. Amen. Amen. So palihog manglingkod, mga igala, mga igsuon. Amen. Human nato, mga igala, mga igsuon, nga buhaton katong tulo ka mga butang. Pagliso sa atong kasing-kasing. Pagtuo ug pagdawat. O karon dunay pagsugid ug mao ang pagtawag. Ang atong pagtuo sa gikaingon na sa atong unang mensahe, mga igala, mga igsuon, nga ang atong pagtuo dili makita. Apan gikinahanglan kini og panghimatuod. Ayaw mo kabalaka, mga igala, mga igsuon. Kaya ang bautismo nga naa sa Biblia, lahi sa gimantala o giwali sa kadaghanan. Ang bautismo nga naa karon sa Kristyanidad, kay para ang usa ka tawo kuhaon sa iyang tinuuhan, sa iyang relihiyon, pundok o denominasyon, o gibalhin ni adtong punduka sa usa ka tawo nga nagsangyaw diha ninyo. Pero unsa man ang bautismo sa Biblia? Ang bautismo sa Biblia, higala igsuon, mao ni ang panghimatuod sama sa usa ka babae ug lalaki nga naghigugmaay. Bisan pag kapila mo ingon ang lalaki, gihigugmati ka. I love you todo-todo. Munay karon sa mga batanon. Pero makita ba ang gugma? Dili makita. Gikinahanglan siya nga panghimatudan.
Moingon dayon ang babae nga para gyud nga ako yung mapamatudan nga nahigugma ka nako. Adto sa mong balay pamalayi dayon pakasli ko. Sa ato pa ang gugma nga dili makita gipamatudan sa usa ka buhat nga mao ang